Misaka na sa 7 ang natalang kumpirmadong kaso sa Mpox sa Davao City. Kini ang gipresenta sa City Health Office Davao ato sa regular session sa sangguniang panglungsod kaganihang buntag. Base sa datos sa CHO gikan Enero 1 hangtod Hunyo 2 ning tuiga, pulos lalaki ang 7 ka mga nagpositibo sa Mpox, anaa sa edad 17 hangtod 32 anyos. Clade 2 variant sa Mpox virus ang nitapot sa mga pasyente. Mato ni Dr. Sofia Corazon Zafra, ang Emerging and Re-Emerging Infectious Disease Medical Coordinator sa CHO, Duha na sab ang natala nga namatay apan giklaro niya nga ang usa niini mao ang unang na-record niadtong bulan sa Abril ug ang usa gingong suspected Mpox patient lang. Sa gihimong laboratory examination sa 13 ka mga suspected cases sa Davao City, 7 ang nagpositibo sa clade 2, 4 ang nagnegatibo, samtang 2 ang pending ang resulta. Sa gihimong contact tracing ug monitoring sa City Health Office, 49 ka mga close contact ang na-identify. 35 ang nakakompleto sa 21 kaadlaw nga monitoring. Walay close contacts ang nakitaan og sintomas sa Mpox. Padayon karon ang monitoring sa CHO ug mas gipakusgan pa ang information drive kabahin sa preventive measures aron malikayan ang posibleng pagkuyanap sa Mpox virus. Gipaigmat sab ang publiko kabahin sa nisgutang sakit. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.